Hello, maayong buntag mga bro. O advance Happy New Year natong tanan mga bro. Advance Happy New Year natong tanan mga bro. Ya, o shout out ko sa akong mag-shout out ko karon mga bro kay para lang nay ma-consult ako mga friends nako ba. Mag-shout out ako sa tanan ba karong masayo nga kabuntagon alas 9 bidya sa buntag. O shout out ako una ni Leticia Pabalan Abillarosa. Shout out mo bro Leticia o sa imong bana nga si Cielo. O sa akong shout out ko sa ako ang si Bernie Samayo. Shout out mo pamangkin. Ang atosan ni Lily Beach Salminang Yuba. Shout out mo Inday. O gato ni Edith Bukad. Shout out mo Ma'am Edith o ni Ma'am Lini Pastera, shout out ni mo ma'am o ni Lilibit Salminang Yuba, shout out. O ganito ni Kuan ni Nads. Bro Nads, shout out ni mo bro. O Bailingling. Bye, shout out mo Bailingling. Master Lingling, shout out. O ni Master Edgar Butalid, shout out Master. Ngatosan ni Blueford Bahista, shout out bro. O nga to sa ni saan siya? Stephen Prito, shout out mo bro. Stephen, shout out bro. O ni Jerome Moninho, shout out bro. Jerome Moninho. O ni ngadto ni Anthony Gador, shout out sa bro. O ni saan nga noy? O ni Boss Rawin Sinerpida, shout out mo boss bro. Boss ang atosan ni Chris Cubs, shout out Chris. Nasa laing nasod og sa ni J Brooks Pastera, shout out mo bro. O ni Kwan J Brooks, shout out mo bro. O ngato sa ni malimot ko sa mga pangalan oy. Shout out sa ko sa tanan sa akong grupo karon nga Alice's Van. Nagsipram ko karon kanya. May lingaw, shout out sana ako. Shout out ko ni Brad Bobit, ni Ace, ni Dodong Code, shout out Code. Angel, shout out. O ganto sa ni Do G Burgos, shout out ni Moro. O sa ni Ikong, shout out Do Ray, shout out niyo tan. O ganto sa ni Dino Villarojo, shout out ni Modong Dino. O ganto ni Roy Villarojo, shout out natong tanan. O katong uban nga wano ko masyado dalimtan ako. Sorry na kaya ako pang nunaon. Shout out to tanan. Bye bye. Advance Happy New Year. Bye bye.